Hepe sa Police Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office nagtuong nga dili sa barangay Paho na itabo ang party nga nakitang gipost sa social media atol sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Si Luan Mirondina sa report. Padayon pa karong gisubay sa mga sakop sa Station 3 ang lalaking nag-upload sa social media sa naitabong party sa usa sa mga panimay sa Lapu-Lapu City atol sa fiesta sa Birhen sa Regla niadtong Nobyembre 21. Nakakuha na og kopya sa video ang kapulisan bisan pa man kung gidilit ng kini sa nag-upload. Ang happy sa Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Major Jaime Tolentino mitataw nga atol sa fiesta. Full force ang kapulisan sa ilang pag-roving ilabi na kay sakop sa Station 3 ang simbahan sa Birhen sa Regla. Amo sa i-trace ma'am kung sa Paho bagyod kay as far as I know kaning mga taga Paho ma'am basta naa gani mo violate sa IET protocols ma'am parte-parte o lain nga gatherings mo tawag din sa station. So maaksyonan dai namo atong time ma'am wala mi kadawat og report. So amo lang i-trace ma'am hakon sa Paho bagyo na sa area. Apan may nasikop silang 42 ka mga individual nga nakalapas sa quarantine protocols sama sa wa pagsulub og face mask ug paglapas sa curfew. Pulo sila gipamulta og tag-1,000 ka pesos. Ang OIC sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Colonel Arnel Banzon, may pahibaw usab nga gitahasan na niya ang Investigation and Detection Unit sa pag-imbestigar sa nahitabong party atol sa fiesta. Ang mayor may pagawas man og executive order subay sa kasaulugan sa kapistahan sa Birhen sa Regla ug usa sa gidili iniini ang pagpahigayon og party ug pagpangimbitar sa mga tagalaing dakbayan ug lungsod. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.